Usa ka veterinarian nga gikan nagpaihaw og baboy sa Talisay slaughterhouse ang giambush patay. Si Chona Carion sa report. Pasado alauna sa kadlawon giambush si Dr. Neil Buligaw, 48 anyos diha sa Purok Maanyag, Barangay Biasong, Dakbayan sa Talisay. Si Buligaw kinsa usa ka freelance veterinarian, mo-issue veterinary health certificate sa mga baboy nga gikan sa farm, usa kini ihawon ug sa susamang higayon negosyante og baboy. Nasayran nga alas 8 sa gabi pa lang didto na siya sa ihawan sa Dakbayan ug sa dihang pag-uli niya luwan sa iyang pickup, giatngan siya og giambush sa giingong duha ka mga lalaki nga luwan og motorsiklo. Si Dr. Buligaw nga taga Barangay Kansohong magkanunayan sa ihawan kay adunay mga baboy nga ipaihaw. Gingong tig-supply siya og karning baboy sa Carbon Public Market. Pagdahinan niyang gawas kay mo action magkaghunong kay gamay kay ang kalsada niya medyo tangason siya. So mohunong gid ang sakyan mo to ni babag na ang motor niya dito na ni kan tira. Pero regular na siya mga kay naaman sa na siya negosyong kaugalingon nga baboy nga magpaihaw sa na siya nga rin. So dili to siya konektado yun sa amo ang nga rin sa operation. So ang VetHealth lang is necessary siya, kinahanglan siya sa mga magpaihaw nga rin sa amoa. So siya ang usa sa mga mo permaana. Negosyo ug trabaho ang gitutukang anggulo sa kapulisan sa pagkamatay sa biktima. Giingong nakadawat na og death threat ang veterinarian sa iyang kanhi kasosyo sa negosyo. Doon na siya kabigker, no? Doon na siya business partner nga may resulta o pa nagbigay nila. Murgo sila magkasinabot sa ilang farm ni ma'am livestock. O niya, muna nga gipamawi ang mga gamit. Pagpamawi sa mga gamit, may resulta o kinihaay. Ubani rin Anti Quinones, Chona Carion, Balitang Bisdak.